Usa ka dakong drug den sa Tangki Talisay City na diskubrihan o gidismantol sa masakop sa Regional Mobile Force Battalion. Upat ang nadakpan samtang mga drug paraphernalia na sakmit. Si Luan Merondina sa exclusive report. Gibana-banang moabot sa duha ka ektarya kining usa ka bakanting luna dinhi sa sitio tunga Barangay Tangki nga gikatahong gihimong drug den sa mga mulupyo sa dapit. Gikural kini apan daw napasagda na lang sa caretaker kay gihimo na kining labayanan sa mga basura. Nilabong na usab pag-ayo ang mga sagbot. Kagabi, samtang nagpahigayon og foot patrol ang mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion, nabandayan nila ang 29 anyos nga si Angelica Torres nga daw kadudahan og lihok ug nag-istambay pipila lang katikang gikan sa bakanting luna. Amo siyang gipapauli nya. Katong padong na namo siya idakpon, amo siyang interrogate sa barangay hall, niingon siya na taga diri daw siya. Nya pag ari na mo sa area, daghan kayo mig nakit-an na mga drug paraphernalias dito pa lang sa starting point sa gate andun sa discover sad namo tong mga drug den diri na ilahang suyupanan. Ning suro lagi sa kami ni Michael. Para palitan gamit. Diling suro ko din agtagay. Dinhi na nadiskubrihan sa mga sakop sa RMFB ang daghang mga kubol-kubol. Naabtan sa usa sa mga kubol-kubol sila si Erna Badajos, 35 anyos, ug ang pag-umangko niining si Robert Alonzo. Selby, kuan ra siya kanang naay mo palit ba mamarok. Mamarok ra siya. Mamarok ra siya ba? Siya mo palit ba? So gawas man gud na siya diha ma'am. Mao na ako na naangin sa ko pagabi ana na naispatan sa kun lasira tuog na ko ana pagabi. Samtang gipangguba o gipangsunog sa mga taga RMFB ang mga kubol-kubol, milugwa ang 45 anyos nga si Joselito Larombe. Sa mga kubol-kubol, nasakmit kining nagkadeyang mga drug paraphernalia. Nagtuo ang mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion nga saluyo ni ining pader ang source sa gidiling drogas ug pinaagi lang ni ining buho dila ipaagi ang transaksyon ug dinhi na ni ining bakanting luna sila mogamit tungod kay haom kaayo ang dapit sa illegal nga kalihukan tungod kay medyo tago kini. Naay balay dito para on watch sa mga ipangbuhat namo para kung kintay mo sulod mi mga may bawaan na dayon diri makalabay na dayon diri sa pikas wall sa ilahang mga gipanggamit. Aron di inasubling gamiton pa ang dapit sa illegal nga kalihukan, nakigalayo na ang RMFB sa mga barangay officials ug sa caretaker ug subsub-usab ang pagpahigayon og foot patrol sa naason dapit. Luan Merondina, Balitang Basta.